Jesus maluoy ka kanamo, pasaynoon mo kami, ang salabidong tanamo, di na mag-usap kami. Ang ikawalo nga istasyon, si Jesucristo nakigsulti sa mga babae sa Jerusalem. Nagasimba ang nagaday kami kanimo o Kristo, kay tungod sa imong santos nga krus giluwas mo ang kalibutan. Pagbasa gikan sa basahon ni propeta Isaías. Ayaw ka hadlok aron dili ka kaulawan pag-usab. Ayaw ka lisang aron dili ka yamiran. Kahikalimtan mo ang kaulawan sa imong pagkabatan-on. Ingon man sa imong pagkabyuda, kay ang imong magbubuhat mao ang imong bana, ang Ginoo nga labing gamhanan mao ang iyang ngalan. Ang imong manluluwas mao ang balang Dios sa Israel, hagingan na Dios sa tibuok kalibutan. Kay gitawag ka sa Ginoo, ingon sa usa ka asawa nga gisalikway, nagingon ang imong Dios. Magampo kita. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Magampo kita. O Diyos, gisugo mo kami sa pagpatalinghog Isugo mo kami sa pagpatalim mo, sa imong hinigugmang anak. sa imong hinugumang anak. Pakana ang among kalat, Pakana ang among kalan, pinaagi sa imong pulong. pinagi sa imong pulong, Aron human malimpyo ang among espiritu. aron manalimpyo ang among espiritu. Malipay kami sa pagsudong Mulipay kami sa pagsudlo, sa imong himaya. sa imong himaya. Kiniya magipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Kini among ipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Amen. Manamo nga naka sa mga langit pagdaygon ng imong ngalan. Umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot ni sa yuta mayon sa langit. Sila kami sa among kasala. Ngayon sa iyo kami sa kasalanan namo. Dili mo kami iyan sa pagsayo. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, sakong Panginoon sa Himaya samahan ug sa anak ug sa Espiritu Santo. Namatay si Jesus, giubos gikan sa krus, pinagmasulupon ang kasakit giangkon. Jesus maluoy ka kanamo,
ang ikasiyam nga estasyon, ikatulong pagisukamot ni Hesus Kristo. Nagasimbaw, nagaday kami kanimo, o Kristo, tungod sa imo. Pagbasa, gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Gibiyaan ko ikaw sa makadiyot, apan, mabalik ako kanimo, ug mahalon ko na ikaw pagayo. Tungod sa hilabihan kong kasuko, gitalikdan ko ikaw. Nagingon ng Ginoo ang imong manunubos. Mga tumpag ang kabutiran, ingon man ang kabunturan, apan ang gugma ko kanimo, dili gayud molubad. Ug dili usab mahanaw ang akong kasabutan sa pakigdait nga akong gihimo uban kanimo. Nagingon ang Ginoo nga naluoy kanimo. Magampo kita ang pulong sa Ginoo. Magampo kita, o Ginoo, kaluoy kanunay, aron mabantayon ang imong simbahan. Ug tungod kay, kung wala ikaw, masukamot man gayud ang kalaot sa tao. Ubos sa imong panabang, iiway sa kanunay sa kadaot. Ug gagakangan ha sa kaluwasan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Amahan namo anaa ka sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, mabot ka namo imong gingharian, matuman imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoong Dios manaa kanimo, bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan manusab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Himaya samahan sa anak ug sa Espiritu Santo,